EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglao. Makabuhay nga adlaw ka natong tanan, pinaaptik ta aron okay ang buhay. Ready na diha kay ani ana usab ang atong 10 minutos nga programa puno sa mga pagtulo na adto impormasyong panglawas. Dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Ako ang inyong atiging, inyong makauman alang sa atong EXL Makabuhay Health Trivia. Una ang tanan mga friends, alang sa mga nangutana diha, unsa ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement ni ara. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement usa ka preventive, immune booster, multi-herb ug prebiotic food supplement nga nagahatag og dugang nutrients, mga importanteng bitamina ug minerales ug fibers sa atong lawas. Makatabang usab aron likayan ang mga grabe ug common nga mga sakit sama sa diabetes, hypertension, cancer, rheumatism, arthritis, memory loss, insomnia, cardiovascular disease, respiratory tract infection, bronchitis, pneumonia, asthma, kalintura gumikan sa dengue o malaria, flu, ubo, sipon, kidney o lung problem nga sagad resulta sa mga dili maayong ginakaon, kulang sa nutrients, malnutrition, stress, and kulang og tulog, way ehersisyo ug unhealthy lifestyle. Usa kini ka multi-herb food supplement gagama sa mga bitamina ug powerful active herbal ingredients sa makabuhay nga mas nailangan banlawan as shitaba, neem, moringa, garlic, turmeric, guyabano, cinnamon, lagundi, oregano, sambong, serpentina, mangosteen, vitamin C, sodium ascorbate ug vitamin B complex, B1, B6 ug B12 na pure, natural, halal ug vegan kung gikan sa gulay prutas lamang. Karon atong isgutan ang usa sa mga nag-unang sangkap sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement nga mao ang Makabuhay Kumpanyawan. Kini nga tanom sagad makita sa tropical ug subtropical nga mga dapit sa Pilipinas ug katong wala pa nakakita niini ug nakaila, ang Makabuhay dunay heart-shaped nga dahon ug ang mga ugat niini mukatag mutapot sa ubang punuan sa kahoy. Duna kini tamis-tamis, aslom-aslom ug pait jud nga lasa. Ang bulak niini color yellow ug dunay pula nga bunga. Ang Makabuhay dugay nang ginagamit sa mga traditional medicine sa India ug diri sa Pilipinas aron makatabang sa pagbaton og taas nga kinabuhi, makalikay sa unsamang mga sakit ug moay usab sa imong gibati diha ang arthritis ngadto na sa pagtambal sa cancer. Diri usab sa Pilipinas ang duga sa Makabuhay plant sagad ginasagulan og lana sa lubi aron matambalan ang rheumatism ug arthritis, abdominal pains ug kabag mga katul-katul sa panit sama sa scabies, ulcers o uban pa. Ang tanom nga Makabuhay dunay daghang kemikal nga nailang antioxidant nga makahimo sa pagbatok sa cancer cells. Unsa man ang mga pamaagi sa paggamit niini diha sa traditional herbal medicine alang sa pipila ka kondisyon sa imong lawas? At tangi sa atong pagbalik. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Danny B. Umpara Jr., 53 years old, Barangay Baguio, Davao City. Meron pong diabetes mellitus 2. Sabing lang doktor, puputulin talaga ang paa ko. Uminom ako ng EXL Makabuhay Plus capsule 3 beses, minsan pa nga 4. Nakita ko na mayroong kaibahan sa sugat ko. Gumaling na talaga siya 100%. Naghihikayat po sa iyo, subukan nyo uminom ng EXL Makabuhay Plus para gumaling din kayo na tulad sa akin. Ng sigla ang makulay mong buhay, punuin mo ng siyaha kasamang makabuhay. EXL Life and Herbs Nutriceutical Makabuhay, masaganang malusog at makulay ang ating buhay. Ito ang buhay, pagpapalang lubos sa atin ng may kapal sa ating buhay. Halina't magmakabuhay. So mga
miga-migo, balik ta din sa atong programa nga puno og mga impormasyon bahin sa pagbaturugmaan panlawas. Dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement nga dunay 17 ka sangkap sa halamang gamot, vitamina ug minerales nga giusa lamang diha sa Makabuhay Plus Herbal Capsule aron kita himsog ug layo sa sakit. Abi ninyo mga friends, ang tanom nga makabuhay dunay anti-malarial property. Di nagdugang sa stem ni ini mamay mangutambal sa sakit nga malaria. Usa sa mga nag-unang hinungdan sa kamatayon gumikan sa malaria mao ang daot nga ugado ug atay. Ang malaria usa ka matang sa sakit nga makuha gikan sa pinaakan sa lamok nga nagdala og Plasmodium parasite. Kung ang parasite makasulod na gani sa imong lawas, musubay na kini paingon ngadto sa atay diin didto na mo istar og pipila ka adlaw ug ang mature parasites musubay na sa dugo ug magsugod na sa pag-infect sa red blood cells diin sulod sa 48 ngadto sa 72 oras kini mo daghan hinungdan sa pag-open sa infected cells nga diin makasinati ka na og mga sintomas. Ang mga taong dunay malaria sagad makasinati og kalintura, pagpamugnaw o flu-like illness sa labad ulo, pagpanlipong, pagsuka-suka, panakit sa tiyan, diarrhea, anemia, panakit sa mga muscle, kumbulsyon, koma ug dunay sagol nga dugo ang imong hugaw. O kung dili dahil matambalan, mamahimong muhatag o grabing komplikasyon o kamatayon. Base sa pagtuon, ang pagkadaot sa atay ato sa malarial infection mao'y nakita o gani sa pagsulay diha sa mga kaibigang daga na suta nga ang duga sa makabuhay dunay hepatoprotective effect ato sa malarial infection. Mao mga higala aron dili na maglabad atong ulo higayon nga maigo sa sakit ng malaria o dili na maghago sa pagpreparar sa mong tambal. Managana na kita tumar adlaw-adlaw sa EXL Makabuhay Plus Herbal Capsule nga dunay klase-klaseng sangkap nga medicinal herbs ug vitamins. Aron iwas sakit, tumar og usa o duha ka kapsula matag adlaw. Ang pag-inom sa EXL Makabuhay Plus Capsule kanunay gayud ubanan sa healthy lifestyle sama sa pagkaon sa klase-klase og preskong gulay, prutas ug mga lagutmon nga dunay dalang mga sustansya. Inom og 8 to 9 glasses of water kada adlaw. Likay sa stress. Kinahanglan ang 8 ka oras nga tulog ug ayaw kalimte ang regular nga pag-ehersisyo. Ang pagtumar og EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement matag adlaw makapabaskog sa panlawas, makapalami sa tulog, makapagana og kaon, makahimsog, makaabtik, makahatag og taas nga kinabuhi og lawas nga layo sa balatian. EXL Makabuhay Capsule halal certified and FDA approved. Para sa mga dugang kasayuran ug ang inyong mga pangutana, pwedeng kontakon ang numerong 0907-968-0085 0907-968-0085 ug kini mapalit diha sa mga butika duol sa inyong dapit. Ug syempre mga miga ug migo, una ta magbulag-bulag dili kompleto ang atoang adlaw ug ang atoang kinabuhi kun wala ang Dios sa atong kinabuhi. Ug usa ka bulunganong pulong ang atong angang hinumduman. Kinutlo kini gikan sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 2. Ug sama sa mga bata nga bag-o pang nahimugso, tinguhaan ninyo ang espirituhanong gatas nga walay sambog aron nga pinaagi niini kamo managtubo ngadto sa kaluwasan. Hangtod sa sunod higayon na usab mga higala, uban-uban gihapon ta kanunay aron maghiskot og mga kaayuhan para sa atong panglawas. Ako ang inyong Ate Ging dinhi sa atong programang 10 minutos nga puno sa pagtulunan og impormasyong panglawas. Kauban kanunay ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at makulay ang buhay sa Makabuhay Plus Dietary Supplement. Enigmata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ka balaka, kay dunatay ayuda, kalagsik siguraduha. Sa panarbaho pang negosyo, kauban mo sa pag-asenso, makabuhay. Makabuhay, makahinsog, makabaskog, makabuhay, makagwapa, makagwapo, makabuhay, makadasig, makaaptik, makabuhay.
si Reynalyn Ravanes